Si Juan naghisgot sa mga nahilangit, human sila nugasi sa ilang mga sala. Ipadayag 7:13-14 mingon. Unya nangutana kanako ang usak ka mga pangulo. Kinsa man kini mga tawhana nga nagbistig puti ug diin man mahinungdanon ang atong paningkamot. Dili gyud kita mohunong aron pagpadayon ang proseso sa paglimpyo kanato bisan unsa nga sala. Ang simbahan Katoliko hugot gayud gamito nga walay bisan kinsa nga hugaw nga makasulod sa langit. Kay ang hingpit ka pagkabalaan mo man gayud ang gikinanglan aron makaabot sa didto dupita. Busa alang niya itong mga mahingpit sa pagkabalaan nining kalibutana ang doktrina sa pagtuo dinhi sa purgatorio maghatag kaniya og dakong paglaom. Daghang salamat. Shalom. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog ron mga igsoon sa atong simbahan ang solemnity sa Christ the King or Cristo Rey or Kristong Hari. Mauna ni ang katapusan na Domingo sulod sa atong tuig liturhiko 2020. Nya igsunod Domingo bag-ong tuig na sa atong simbahan 2021. Gusto pa mong buhi pa mo sunod tuig? Maayo. So mauna mo sunod gid ta sa atong hari. So atong pasidunggan si Kristo isip hari, atong ilhon siya isip hari ug ato sang pangandaman ang iyang paghari sa atong kinabuhi. Padayon tang magampo karon alang sa pagkahunong na niining pandemic ang COVID-19 ug iampo sad nato
ang atong tanan nga mga benefactors, mga donors og nagtrabaho dinhi sa atong simbahan nga maoy nakahimo nga nabag-o ang atong simbahan karon. Aton nahatagan ta sila daghan pang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoo
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on, gibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya ug sa wayhunong magdaig unta kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo mo ay mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong mawala, pangitaon ko usab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag, usa ni ana kaadlaw nga mangiog. Ako mismo mo ay magbantay sa akong mga karnero, ug papahulayon ko sila. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, laki-lakian ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Mahitungod kaninyo akong panon, nag-ingon ang Ginoong Dios, pinigon ko ang mga karnero, ug lainon ko kini, gikan sa mga kanding. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magamakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sipsibanan, iya ko nga gipapahulay. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala, iyang gihupay ang akong kalag, iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nag-awas gayud ang akong kopa. Ang kaayo lamang o kaluoy, mao'y nagasunod ka nako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo
sa Ginoo sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka kanako. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan, unya mosunod kadtong iya ni Kristo inig-abot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon, mao ang kamatayon. Apan, kung ang tanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios nga maoy nagtugyan sa tanan ubos sa iyang pagmando ug maghari ang Dios sa tanan, sa hingpit gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel mulingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya motubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o
o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom. Kanus-aman kami makakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among balay o hubo o gibistihan kanamo. Kanus-aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga way pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako ug nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya motubag sila kaniya, Ginoo, kanus-aman kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo ug wala kami mutabang kanimo. Ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa way katapusang silot, apan ang mga matarong muadtos kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Dihay usa ka senaryo nga gi-share na rin ako diha sa Facebook. Nya pagtan-aw nako istorya dihay sa usa ka pari, pastor dito ni mahitabo sa gawas nasod. Ang tinuod ba to, drama-drama lang to, nga muilis siya sa bag-ong katong karaang pari. So bag-o siya nga parish priest. Ang mga tao nag-atang na dito sa simbahan kay gitakda man nga moabot siya anang orasa, mga alas 9 buntag. Nya alas 5 pa lang sa buntag, dunay naglingkod sa bakba sa simbahan nga usa ka kanabang makililimos. Sige gid siya pakilimos. Wa gyud ni hatag niya hangtod nagpundok na mga tao dapit sa pultahan, gipaadto na siya sa daplin. Sige gid siya pakilimos. Wa gyud ni limos niya. Hangtod na lang ni alas 10, ni alas 11, wa man moabot ang parish priest. Nga sige lang gyapon siya pakilimos, wa man lang gyapon ni limos niya. Sige ha manon siya ingon nga, kahasol ba nimo? Samok-samok man ka nga moabot ra ba turong pastor? Pagka alas 11:30, kuha na kayong mga tao kanang uneasy na kaayo, hain naman ning pastor, sige nagtinawagay, no niingon man naa naman diha. Nangita na sila, nagkagubot haing ang pastor, o ba mabangga, o ba madisgrasya, ana. Nibarog bitaw tong makililimos, o gikuha ang iyang mga takuban nga mga gibutang siyang naong, o niingon siya, ako ang inyong bag-ong pastor. Mga wa mo'y batasan. Wa mo kailan nako o gituyo ni nako aron akong mahibaw-an unsan klasihas mga parishioners ang akong atimanon sugod karon. Pulos di mo mga impiernohonon. Di ba? Iyang gisunod ang kaning style ni Kristo. Si Kristo isip atong hari, ang iyang style magtakuban. Maura ni hari nga di gustong mailhan. Pero hari siya. Di siya gustong mailhan. Unsa may una niyang pagtakuban, kana gyung anha siya magtago sa kabus. Muna ang kinabuhi niya dinis kalibutan, kabus gyud. Di ba?
gikas pagpanganak niya, ang iyasang gipili nga mga ginikanan, kabos. Mao gina siya. Mao na iyang pagkahari. Mao ra ni hari nga ang pilion niya nga naong og kahimtang kabos. Kamo ganahan mong mutahod og hari nga kabos? Kanang way balay, wa kay eskwela. Ganahan mo mutahod ana kanang way ilis-ilis. Aw di mo mutahod, kanding mo. Diri ra ba inigtapos ra ba sa kalibutan? Niigo ra ba sad sa katong unang pagbasa, propeta Ezekiel, nga ang hari di ay maglain gid siya sa iyang mga karnero, ang kanding o ang karnero. As iyang mga hayop ba? Ang iyang mga hayop, iyang lainon. Ang kanding, isugbas kayo nga way pagkapalong, kuyog sa yawa o sa iyang mga anghel. Niya ang katong mga karnero, adton niya ibutang sa iyang langit, iyang gingharian, kuyog sa mga anghel o mga santos. Musbo nako, ganahan mong mutahod aning hari nga way grado, way balay, way hapit kaon, way ilis-ilis. Ganahan mo? Ganahan. Napugos ang mga kanahan ay. Bahala mo diha. Ako sad. Isig lang tarog ko anani. Isig lang tag binantayay. Na siya. Ikaduha. Kining haria ang iyang gipili nga kinabuhi nga magtakuban siya dinis kalibutan dihas pag-antos. Kana bang paantoson, lutoson, daog-daogon, prisohon, mao na iyang gusto kayo nga iyang kinabuhi. Asa man ta kakitag hari nga ingon ana? Nya kamo, ganahan mo mutahod og hari nga yatak-yatakan las iyang mga kaaway, tamparoson las kaaway, ludan lang sa kaaway, latiguhon las kaaway, nya di gyud mo sokol, ganahan mo anang hariya? Ganahan mong maunay mapresidente na tos Pilipinas o presidente sa Amerika? Kana bang daog-daogon lang, sigihan lang abog, sigihan og kulata, ganahan mo ana? Nya di gyud mo sukol. Magsige lagi ngon, pasayloa lang na, sayloa lang. Ganahan mo anang haria? Dili. Dili kayo. Dili kaayo. Dili. Ito ang abi honest lang gon. Gingon imong dili, kanding ka, kanding. Kanding. Anangon sa deka, kanding. Daghana kang kanding. Ani ka mo di acquire. Sama mo di kanding, karnero. Mga naong ninyo ambot lang. Api. Parihara mo aning gawali. Kanding sa kaignaw. Unya, kining kuana, kining haria siya. Grabe po kayo ni siya. Ang iya sang role nga gigamit, ang iya bang mga buhat dinis kalibutan, mausad ang pag-alagad, service. Sigig alagad, di siya magpaalagad. Matod pa diri sa atong unang pagbasab, ako ng pangitaon kanang nawala, ako na silang atimanon, akong laki-lakian ang ilang mga samad, niya ako na silang kuguson. Alagad yun. Nya, ganahan mo ng hari nga magsigig alagad ninyo. Ganahan. Yes, ganahan kay ta mga buangon tang dagko. Kana bang gusto lagi tang alagaran. Grabe man jud si Jesus og alagad. Ana, mo na iyang role dinis kalibutan ang pag-alagad. Nya ang kaduhan niyang role nga gigamit mao ang pagluwas. Ang pagluwas sa atong kinabuhi, lawas og kalag. Ganahan mo nga naay muluwas ninyo? Ganahan. Pananglitan ron, padong nakas impierno tungod sa imong balay o sa imong kural. Nya luwason day kas Ginoo, nya ingnon kaniya, kuhaon ti kagikan sa imong balay o sa imong kural, ibaligya ng tanan o gihatag ang halin sa kabus, nya sunod nako kay dadon ti kas akong gingharian. Ganahan mo? Ganahan. Hoy, tubag. Ganahan. Ana, so good nagpangutkot. Og moingon ning haria karon. Naa karoy kabit ba? Na kay kabit. Niingnon ka nga luwason ti kagikan sa imong kabit.
sunod nako kay dadon tikas imong asawa nga luod kay gnaong, ganahan mo? Ganahan. Or asawa ka nga nibuwag og naglagot na gyud kaayos imong bana kay nangabit, nya ingnon ni kas Ginoo, luwason ti ka ana kay padung kas impierno ana, luwason ti ka. Na sige, sunod nga rin ako kay dadon ti ka ngadto sa imong bana kuyog sa iyang kabit. Saman, mo sunod mo niya? Hoy, tubag. Oh, tanawa. Kining pundo karon dinhi, ambot ka ning ato mga online parishioners, ambot pila ka kabuk nato ang maapil sa karnero. Basig kasagaran nato, kutob ra kita sa pagkakanding. Sa inyong tanaw kaning gawali, asa kani padong? Karnero. Ay mo pangamong way among ngay kana ba? Honest lang ba? Honest. Sige kana ba? Asa kani? Ay, okay mong pangutanong sa Kristan, ditso ginang tubag, kanding na. Pangutan ang lektor, otro sa kanding ng parian na, sige yan lamig kasaba na. Kurog-kurog na lang may inigbasa no na mo anin. Depende ninyo. Bitaw. Kanus aman ta mahimong kanding o karnero? Dili sa panahon na mahimotang failure sa pagsunod sa iyang gipangsulti. Kanus amang kita mahimong kanding o karnero? Kung mo desisyon na kita nga dili mubuhat sa iyang gisugo. Pero magsigi kag paningkamot og buhat unya ma-failure ka, danglitan wain ka mohigugma na jud ko sa kabit sa akong bana, ako na ginahigugma unya pagkita nimo sa kalami gyud patyon sa animal unya mukha na sad kosmo na sad imong naong nya niguli na sad nimo, Lord sorry kay Lord kay naglagot jud ko pero ganahan jud kong mohigugma ug mao na imong kinaiya, karnero ka. Ano man mo pakpak mo kanindot ana. Kay matod pa ni Kristo, dili man ako iphon ang inyong, di man ko magbase sa inyong success o sa inyong failures. Ang akong iphon, ang inyong perseverance. Those who persevere will be saved. Kana bang magsigig rinyo sa iyang pagkakarnero? Bisan pagpurti na tong pagkakandinga pila kahigayon, irinyo ang imong pagkakarnero. Ano bang batanon ka? Nga paghumani mo tan-aw ng porn, maingon di ka suri kay Lord, kita jud ko Lord, ako ra bag yung gisave. Sige Lord, ako na ning i-delete sa akong gisave diri. Ako na lang ning ibutang sa album. Adi ba kana bang makarealize ka ba? Makarealize ka. Aka na siguro juga ana nga karnero. Nya exert effort. Nya unsa man nato paghimo ang pag-exert og effort. Puyi ang kinabuhi sa atong hari, sunda asa siya padong. Ano yun? Pagpuyo sa kakabos, sige ron no, naa kay kabit or naa kay balay, daw kay kas imong balay. Puyi ang kakabos. Desisyon yun nga mo puyo kag kakabos. Kanang wagi kwarta ba? Kana bang di na jud ka mangitag kwarta, di na ka mangita og sakyanan, di na ka mangitag balay. Puy ina, bisag mga duha lang ka simana. Ana, tanawag buhi pa ba kasunod simana? Nya mamatay ka. Oo ana, langit na ka. Pero mabuhi pa kasunod simana, nara na nimo og mobalik pa ba kas imong balay o kaha magdinaw pa ba kas imong balay. Tistingig puyo. Pagkaninduta puy-an sa sugo sa Ginoo mga igsoon. Kining kakabos, anha na nato mapaambit, anha na nato mapakita sa atong pagkamanggihatagon. Maubitang magsikog pasalamat aning ato mga benefactors, ang donors dinhi, kay mga kabos ni sila kasagaran. Nya pagkamanggihatagon. Hasta sa mga dato, mga adunahan, ganitabang nato dinhi, ang ilas ang gihatag beyond our expected amount. Pasabot, beyond their capacity to give. Nya iyang gihatag sa ato pa nagpakakabos sila. Karon di na nako mabuntagan na lang kog binasa sa mga testimonies. Lipay kay sila, daghan kay grasya gihatag ang Ginoo nila, labi na ginang kalinaw,
kalipay ug kausaban sa ilang kinaiya. Di na nako maihap sa akong kamot, tudlo sa akong kamot og tiil ay ang nagsigig message nako, Father, sa una yaw-yawan kay ko sa akong bana, kay kani akong bana bisyoso kayo, pero sa dihang nitabang ko diha, Father, nya nagsige na kong paminaw sa imong wali, karon Father din adyo ko mga sahaba sa akong bana. Ako sa una-una basig ditsuon na lang ninyag patay siguro na diyan kasaban. Kana bang madawat na kuno niya, wa man kuno mausab, maura man gyapon, pero nadawat na kuno niya, di na siya yaw-yawan. Ang iya sa mga anak kuno, wa na sad siya magyaw-yaw. Nya karon ang iya kunong anak, anay ni testimonya nako, muapil na noon niya didto og tan-aw sa misa nga wa gyud kuno nay simba-simbas una. Ilang dadog simbahan katong wa pay pandemic, adi gyud kuno karon mo pa kunoy mag-una, mo pay mag-andam didto sa ilang mga lingkuranan kay magsugod na kuno sila misa sa online. Ako sa unahon na ako manas online ikawag tang pandemic dada nagsimbahan din as nam kuyog. Pero ang importante nga naminaw na sila magdunga nagsimba, magdunga nagrosaryo. Unsa man na siya? Pagpaila sa Ginoo nga kun mosunod ita niya sa iyang kakabos, sa iyang pag-antos ug sa iyang pag-alagad, dili di ay kasakit ang atong bation. Bisag buhi pa ta ning kalibutan naa na di tas kalipay. Kay gano man matod pas atong salmo responsoryo, unsa toy atong tubag? Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Bantayan ta niya nya iya tang tagbawon sa tanan natong gikinahanglan. Karon bitaw naamang ko'y duha ka wishes no sa akong birthday. Hapit na biya ako mag-birthday la, hapit na. 2 days more to go. Birthday na nako. Sa inyong tanaw, makaabot pa ko sa akong birthday, dili? makaabot. Ako, okay ra man sa kong di kaabot, okay ra sag makaabot. In case of di ko kaabot, I will assure you nga ang akong wishes na mga 80% na nga natuman. Unsa may first nako nga wish nga makapakaon ta ko, makahatag kog tag 5 kilo rice with canned goods, labing minus 1,200 ka pamilya nga kabus dinis atong parokya. Labing minus kay tag 1,000 kita, 800 to 1,000 maning among panghatagan sa una. Karon kay ako man kunuhang birthday, akong ubay-ubayon. Ana. Oy, karon niabot na og mga 110 kasako ang mapalit sa mga donations nga akong nadawat. Naapagay ni text aning ning inform nako, Father, muhatag unya ko nimo kuan kaning sardinas og noodles. Ambot pila ka buok, basig tulo ra sad ka buok ihatag ko. May na lang to, atug-atuga sa siyang saad pare nya gamay ra yang ihatag. Kana ba inana ba? Nya kutob na karong 24, ako nang dawaton ang inyong mga hatag, nya inig ka Miyerkules, ug buhi pa ko, sugod na tagpamalit, ripak, igsunod Sabado, ato nang ipanghatag. Ug pilay maabot ni ana. Wa gyud ko'y effort nga gi-exert pero makapakaon ko sa mga gigutom. Ang tanan sad nga mi-donate para ani ni kuyog nako, makapakaon sad mos gigutom. Nya unsa may resulta? Mahimo dayon mong karnero. Karong si manaha, sunod si mana, basig kanding na sad mo. At least karong si manaha nga nang hatag mo. O bahala mo sunod si mana o sunod buwan. O magkinanding na sad mo. Basta karon karnero mo kay nipakaon ta sa gigutom. Ang sunod na kong wish nga makatampo ko sa paghunong sa pandemic. Kanang pangadjion ang santos nga rosaryo, upat ka misteryohan, kalipay, kasakit, sa banang usa, kahayag o himaya, pangadjion kada adlaw. O nakahuman ako gahapon og upat. Karon nya ugma ang katapusang pag-adjit. Triduo man ni sa triduom, tulo ka adlaw. Uy, daghan sang mo text nako, Father, musta man ka diha? Nakapangadji naka? Suswap am ko kapangadji nako, lawa para ba ko kapangadji? Humanakos duha, Father. Ana, hagit-hagiton pa ko kay ba mo siyang di ko mangadji. Manakos duha. Siyon nang kamperti taon akong duka-duka, ikatulo pa man ikatulo. Pero nahuman gid upat kay sagaran usara mo na ako, may usat duka-duka, tunga na lang. Pero karon nahimog yung upat. Karon ikaduha ron challenge, second day. Unya kun maanad ko ani, basig everyday na ni. Sakripisyo, pagampo alang sa paghunong sa pandemic.
ug ato ning buhaton tanan perting daghanang mahimong kaayuhan sa tibok kalibutan, ug mao ni ang kinabuhi sa atong King, the King of Kings, the Lord of Lords, Jesus Christ, ang pagluwas, lawas o kalag. Pero di ni mahimo kung di sa tamo himo sa iyang kinabuhi ang paghigugmas mga kabus, mga sinalikway, mga ubos o mga tinamay, dinaog-daog, mga piniriso, ato silang kaluyan. 5 years ko sa prison ministry. Nihilak ko pagsugod na kong ka-assign dito ni atong 2014. Kay Portig yung paita. Pero pagbalhin na nako ni atong 2019 nga gibalhin nako aning parokyaha, porti na sa nakong hilak kay di nako ganahan mo biya didto. Karon kon pabalikon ko, manindog na tantanan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ato karong ipahayag ngadto sa atong langitnong Amahan ang atong mga panginahanglan pinaagi sa atong hari nga si Kristo ang maayong magbalantay ug muingon kita, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa simbahan, ang buhing lawas ni Kristo, nga mahinangpon kitang mudawat sa mga nawala, mga nahisalaag, mga nagmaluya, ug sa tanan nga mga samaran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa kanasuran sa kalibutan, nga ang kauswagan maghatod kanila ngadto sa kalinaw ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan, na pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga makasulod na sila sa gingharian nga gitagana alang kanila, sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lungga ang among pangamuyo. Amahan, sayod kami nga sa imong way sukod nga gugma. Busa dawata kining among mga pagampo nga among gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagpanghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo, magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga way katapusan ug hari sa tanang kalibutan sa Hesukristo imong bugtong anak nga among Ginoo. Didto sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw,
gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug way kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo.
Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo ug dad-a kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan.
Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong panalipod, divine protection. Apan mahitabo ra ni kun mosunod sadta sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo ug mahigugmata sa iyang presensya diha sa mga kabus, mga ubos ug mga sinalikway nga katawhan. So atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mialagad nato karon ining misa alas 7 buntag karong Domingo ang atong mga naglimpyo dinhi sa simbahan aron maandam sa atong paggamit, ang atong mga barangay tanod na nagmanage sa atong parking ug sa atong traffic, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga mao say atong mga kasagaran, mga frontliners aron pagkontrol sa inyong pagsulod o pagpahimutang ninyo dinhi nga mananimbahay, ang atong lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga acolytes, ang ato diring sakristan, ang atong mga nag-atiman sa atong sound system, nag-atiman sa atong TV monitors, sa atong pag-record ani para mahimo na ni natong kuan ma-upload sa atong YouTube o Facebook, ang atong choir na nag-alagad ron, ang San Vicente Choir, ang atong mga offerers, tanan nga mi-offer sa formal offerings, pinanguluhan sa nagdala sa bread and wine offerers nga si Mr. Angelo o Mrs. Mary Ann Kapangpangan o ang ilang tibuok pamilya. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Mga pahibalo, una, aduna kitay mass wedding nga ipahigayon sa February 13, 2021 at 9 a.m. dinhi sa atong simbahan. Pasiugdahan kini sa mga sakop sa atong Family Life Apostolate, FLA, niya ang basic requirements, kanang nagtipo na, nagpuyo-puyo, sulod sa 5 katuig pataas, unya, or civilly married, unya, nagpanuigon og 25 anyos pataas. Ang deadline sa registration karong December 31, 2020. Alang sa kompletong detalye adto alang sa atong opisina tuwa didto ang kompletong requirements. Namoy mga kailang nagpuyo-puyo ron nga ni pasar ani ala ipakasal na to. Ang dili mo og dili gani mo sugot kanding. Ikaduha, aduna nakitay misa dinhi sa atong simbahan sa alas 5 sa buntag matag Domingo, sugod karong umaabot November 29, 2020, first Sunday of Advent, sunod Domingo. So nanatay alas 5 sa buntag nga misa. So kamo mga early birds, ala panganhi na mo. Ganihan naglimpyo mi dinhi. Alas 4 pa 45 diha na may niabot, ingon siya magmisa na pader. May kaing ingnon ba kita kang gasi kog bagnos aring map diri, ingon pa jud ka magmisa. Pabitaw nalipay lang ko ba nga nanay nang umusta no? Pertintaw na mong bagnos ni Father Leo din kuyog sa atong mga in-house nga personnel. Kami man dire mo ilang palimpyuhon sa buntag sayo. Limpyo lang ni. So mo na igsunod ani nanamte alas 5 alas 3 na miskadlawon magsugod og limpyo. Debitay depende. Way limpyo hay. So basta sunod Domingo nanate alas 5 ha, buntag.
palihog og sulti ani ngadto sa inyong mga kaila o mga silingan. Ikatulo, sugod karong bulan sa Disyembre 2020, ang pagparehistro og kaslunon dinhi sa atong simbahan kinahanglan himuo na labing dugay 90 ka adlaw sa dili pa ang pitsas kasal. 90 ka adlaw pasabot 3 months. Walay reservation fee nga pangayoon nato dinhi apan dili na usab pwede usab-usabon pa ang pitsa sa giparehistro. So dili pwede usab-usabon, i-cancel na lang nato. So ay nag-usab-usaba, final gyud. Ikaupat, mao na ni ang nindot kayo. Ang final total nga nahalin sa atong 3,500 love offering slots nga tag 1,000, pila may nahalin tanan? Gikan sa pagsira nato adtong niaging Domingo ba to? Niabot na og 3,850 slots. Taginansya tagamay. Tungod niini, makabayad na ta sa atong mga bayronon sa first phase projects. Unsa may first phase projects nato? Ang pag-ili sa atong atop, sa atong kisame, sa atong electrical wiring o lighting, sa atong pag-ili sa flooring, paghimo og opisina, ang atong wall finishing, in and out sa simbahan, ang paintings, in and out of sa simbahan, ang pagpamalit og mga furnitures and fixtures sa atong kumbento ug sa atong opisina, ang mga renovations sa atong sakristiya, nindot na kay tag sakristi dire, pwede na mo ari mo abang. Pagpamalit og mga renovation sa atong sakristi, sa atong adoration chapel, og sa atong dining hall. Nakaadto na mo sa atong dining hall? Ngadto niya mo, malingaw gyud mo didto basta magdamog pagkaon. Unya, labaw tanan kining atong nindot og daghan kaayong mga stained glasses. So kining tanan mi total ni ang first phase og mga 18 millions. So pakpak sa atong tanang benefactors. Abangan ang susunod na phase. Phase 2. Mura na mamog naglagot. Nya tungod ani, malingaw sa taba, tungod ani, naaroy mga kwarta padala agencies nga gikuan nata, gi-red flag ta. Dili na ta kadawat kay ni-exceed na ta sa limit. Labi na gyud sa Western Union, sa Zoom, hasta sa atong GCash. Nangahurot na. So, og mopadamog mga kwarta, diha na lang sa lain. Ayaw lang usa basig next year ma-open na pod ni no ang atong Western Union, ang Zoom ug ang GCash. Sagdi lang kay ilam sa nang system niya. Kita din sige ra man tagdawat ato man sa nang gigamit wa man sa din mag money laundering no. Ikalima, og importante sa kaing pahibalo, nagpasalamat di ay ang atong parish priest, si Father Siano, sa tanang nitabang niya sa iyang 57th birthday wishes karong November 24, 2020 nga matuman unta, no? Unsa may unang wish ni Father Siano? Makahatag og bugas. Mga 120 kasako ang gikinahanglan og mga 4,000 ka mga linata. Karon naa na sa 80% accomplishment. Salamat kayo. Dako-dako biyaning gastuha. Ikaduha nga wish ni Father Siano nga mahunong na ning pandemic niya ang gibuhat, hangyo si Father Siano nga mukuyog unta ta sa iyang pagampo, gitawag ni niyag triduum or tulo ka adlaw nga pagampo, pinaagis pag pangadji sa upat ka misteryuhan sa Santos nga Rosario matag adlaw, sud aning tulo ka adlaw. Sugod gahapon, karon og ugma. Ang tumong nga mahunong na ning pandemic. Nya kadtong wa ka pangadji gahapon, himuan na ninyong 8 ka misteryo karon. O gusto mong moapil, nya ugma pa mo magsugod. Pila naman na? 12 ka misteryuhan inyong hotdog pangadji so sa kaadlaw siya rog dili na mohubag inyong tuhod. Bitaw, salamat kaayo sa inyong pagduyog nato dinhi og sa pagsuporta
daghantag mapalipay, daghantag maluwas, nya malipay pud ta nga magtan-aw, no? So atong pakpakan ang tanan nga mga donors, benefactors, salamat kay ninyong tanan. May Christ the King, our Savior, give you all the graces you need in life now and always. Manindog na ta para sa pagbendisyon sa mga kalag. Ang ato diang misa pontifical para ni sa atong Christ the King karong atong alas 11 buntag. So diyan nas loyo ang ato mga kalag ni tago, no? Ako lang yapong bendisyonan. O Amahan, nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pag-ampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso, alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadto adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ang kahayag nga walay pagkapalang ipadadaan kanila hangtod sa kahangturan. ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Iduko ang inyong mga ulog dawatang panalangin sa Dios. Ang Dios nga gamhanan sa tanan maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan ug magbukbo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing muuswag mapuno sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno usab kamo sa mga kalipay nga way katapusan. Amen. Hikaplagan unta kamo nga mga maalamon, nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo didto sa langit. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.